Okay, mayong mudto na usab kanatong tanang Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na pud ta mga higala dinhi atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air og ako lang gihapon kini inyong ubos nga lagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, pizza science na kini manghigala ni ining bulan sa Oktubre tuig 2025. Nahala no, may mudto na kanaton tanan mga higala nang hidaot kita nga ana kamong tanan sa Kapiskay's Panglawas. So kumusta naman mo mga higala? Kumusta na ako mga paisano taga Manhuyod? No, kumusta ang fiesta? No. Kuan na ron mga higala kana ikaduhang adlaw sukad nga natapos ang fiesta, no? Second day of liwas. Ala no, loya-loya gamay basta pista gani mga higala magdulong pag gani excited ka ita no. Pero mahuman na ang pista pati kapuya. Pero okay ra, enjoy kan man ang nalipay malagitag dako mga higala kay at least nakasaulog kita sa fiesta nga gusto natong ipaabot ngadto sa ato ang mahal nga patron og sa atong Ginoo. Nahala no, may mudto na kanaton tanan mga higala. Naghidaot kita nga ana ang kamong tanan sa Kapiskay's Panglawas. Ato day nga timbayaon usa mga higala no. Ang atong talakurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, gingon usab ang ato ang mga kaparian Lukop, Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato mga pagsibya, labi na gyud ang atong mga kaigsuonan nga mga kaparian sa Diocese of Dumaguete. Of course ang akong mga classmates no, si Padre Obing Masyon, si Father Tonton Arnaiz ug si Father kining Father Dami Ramis. Nahala no, ari na ta mahigala October 6 ang atoa karon nga patron, mao gwapo kay pangalan ni atong patron karon mga higala no. Kabalumog unsa iyang pangalan mga higala. Ang ato karong patron mao si San Bruno, no, San Bruno. Ang ato karong patron mga higala mao si San Bruno. Abino kini si San Bruno mga higala sigon diri sa atong kanatao siya na atong tuig 1030 nga namatay na atong 1701 no. Sani 1030 na ang tao niya 1101 namatay, gulang-gulang na may gala no. Unya matud pa ganahan kay siya sa solitude no, ganahan kay siya nga together with priests no, matud pa mga higala ganahan kay siya kana bang may pagkahilom nga lugar ba, live in solitude together with priests and founded a monastery no, Carthusian monastery mahigala no. Niya sa pamahigala ha, hindi mo ko kaklaro na kung basa the desert momentarily too, and this chief work so maghala no o na sa kuan kanang kini si San Bruno mahinigon kay siya sa kahilom no, kana bitaw maampuon ba, mystic mahigala. Unya usa sa mga nahimo niya nga mao nga daghan kay mga pari nga maupod gyapon kinaiyaha na kuan kanila ni kanang gitawag og ni sunod sa iyahang mga panigingdan o gani pinauban siyang mga higala nga mga kaparian na purma nila kining Carthusian Monastery no, Carthusian Monastery ug daghang kay mga milagro nga na-attribute usab sa ilahang mga pagampo no. Muna nga sa dahang namatay kining San Bruno no, gi-canonized siya isip usa ka santo no. So banda nga karong adlaw mga higala ato nga gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Bruno. Hala no, padayon ta mga higala, ari kita sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Cardinal Pablo Virgilio David padayon karon nga nanawagan ug dugang ayuda alang sa Archdiocese of Cebu ug sa uban pag mga dioceses nga naigo sa mga kalamidad no. Matud pa isip usa ka katawhan madayon kita nga muila
sa usag-usa ug muduyog sa ilahang kasubanan. Balita manghigala gikan sa Vatican, Pope Francis padayon usab nga mipaabot sa iya mga pahasubo sa mga pamilya sa mga namatayan. Pinaagi ni Archbishop John Brown panahon tungod lagi sa linog nga nagpanghitabo bag-uhay pa lang didto sa Archdiocese of Cebu. Nanawagan usab siya og dugang mga pag-ampo alang sa mga kalag sa mga nangamatay. Mao kadto mga higala mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon. Og arita mga higala sa atuang katekisis. Katekisis ta mga higala. Ang atua karon nga katekisis kabahin kini ang title ni ini Historical Dimension of the Catholic Church. Ayan, no? Sa atong basahon mga higala, the historical dimension of the Catholic Church spans almost 2,000 years from the early Christians community in Jerusalem to its current global presence with its history, marked by the apostolic succession, significant persecution, imperial alliance, the Great Schism, and the period of intense evangelization and cultural influence. Key historical elements include the primacy of the Pope St. Peter's successor, the official legalization of the embrace of Christianity by the Roman Empire, and the formal separation from the Eastern Orthodox growth and its rule as a central enduring institution in Western history. Ayan, no? Kato pa, kining atong simbahan mga higala, Katoliko, doon na gini siya historical background. No? Doon na gini dili ni ingon nga mibutho rani nga walay mga hinungdan. No? Abi na matod pa diri from 30 AD to 313 AD, AM, AD. No, number one is ang pagsugod gyud mga higala, of course, si Kristo gyud. No, ang historical background sa simbahang Katoliko, matrace back gyud nato paingon sa mga baingon mistro kang Kristo. And then tungod lagi sa si Kristo, doon naman lagi siya mga disipulo, human nga siya namatay, nisunod dayon natigulang na pod ang mga apostoles nga iyahang gitagaan og katungod sa pagsangyaw sa iyahang mga pagtulunan, no? Aduna dayon gitawag og apostolic succession, no? Kining apostolic succession mao kini nga ang mga obispo nahimo nga mga successor sa mga apostoles in Rome, and of course pinaka-primacy gyud ni ang nisunod kang St. Peter isip pangulo sa mga sa grupo, no? Unya misunod gyud dayon ang matud pa paglambo, no, pagdaghan, pagkaylap sa pagtulunan ni Kristo pinaagi sa iyahang mga apostoles ug sa mga obispo ug mga matud pa mga gitawag nato sa in English ug apostolic fathers. Unya doon na po tayo mga church fathers, so daghan kayo. Unya misulod dayon nga ni ang simbahang Katoliko mikaylap, no, mikaylap siya gani naabot sa Espanya kaya ang mga apostoles matud pa nituma naman, no, sa mga gipangsugo ni Kristo na mangadto sila sa tibuok kalibutan, himuon ang katawhan nga iya mga tinud-an ug bunyagan sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Pero didto gyud magsugod kang Kristo. Dayon paghuman matud pa lagi sa diha nga nigituma na sa mga apostoles ang ilang tahas, mikaylap ang pagtuong Kristyanismo. Mikaylap, no? Unya sa pagkaylap, no, gigamit na dayon ang termino nga Katoliko, no? Ang una gyud nga nigamit ining word nga Katoliko mao si Saint Ignatius of Antioch, San Ignacio sa Antioquia. Nga naman, tungod kay ang word nga Katoliko is a Greek term
no, nga nagpasabot og makailapon or universal ana no. O niya tungod lagi sa medyo ang Kristyanismo murag adunay mga pagtulunan nga sukwaki sa pagtulunan nga sa kultura sa mga Romanhon nisunod gyudayon kining gitawag natong period of persecution, no, gilutos in taon ang simbahan, no, gilutos gyud kay daghan man kay mga pagtulunan sa simbahan nga wala na kaayo mahaom sa kultura sa mga Romanhon. Unya matud pa niabot ang kinibang pagpanglutos, no, daghan kayo sa mga unang Kristiyano nga matud pa nangamatay, nahimong mga martir, no? And then misunod ang sa matud palagi sa kining 2nd century up to the 6th century ang usa sa mga emperador sa Roma, no, nga mao si Emperador Constantino misagop sa pagtulon ang Kristyanismo, no, tungod lagi sa kasaysayan. Ako ra ning i-review pagtudlo ninyo no sa mga explanation nganong nahitabo ni. And then sa diha nga na converted na si Haring Constantino sa Kristyanismo, nisunod dayon ang panagbaylo sa mga filosofiya, no, ang kining gitawag natong tradisyon sa Kristyanismo ni na mix kini na mix kini sa mga filosofiya sa mga Romanhon pasama nila ni Plato o ni Aristotle. Sa ato pa murag dunay murabag ang filosofiya sa mga kinibitang philosophy sa mga Romanhon na converted ngadto sa Kristyanismo. So ang filosofiya karon na mura ba o na-Christianize ang philosophy. So muna, no? So muna nahitabo. Unya padayon nga milambo ang simbahan, no, gani gihimo kini ni Haring Constantino nga official religion of the empire. And then niabot sa Middle Ages nga sa 1054 to the 15th century kining gitawag og Great Schism, no, ang panagbulag sa kining Roman Catholic Church gikan sa Eastern Orthodox mo nagnatawag da Great Schism. Unya matud pa didto na magsugod nga mao gihapon nagtuo gihapon kang Kristo apan aduna nay panaglahi sa matud pa mga liturhiya nga gisunod. Kita nagpadayon na gihapon kita sa Latin Rite, no, Latin Rite, pero ang mga mga Eastern Orthodox, no, wala na, nibulag na sila, no, nga dili na gani sila mutahod sa primacy of Peter, no. So medyo muna, no, sa ato niya ning tinagsaon mga higala, no, kining historical dimension of the Catholic Church. And then padayon tamang higala human nga ni kanang gitawag na to duna nay panagbang sa duha ka parte sa simbahan, niabot dayon kining Reformation and beyond, no, sa ato pa niabot na dayon ang daghan kaayong mga pagsupak sa Kristyanismo, no, sa diha nga daghan na kayo ang matud palagi nationalism and modernism, no. Dunay uban nga dili sila mutahod sa Katolikong simbahan kay matud pa nila sa Italy man to, sa Roma man to, kami lahi raman mi. So muna nga duna na tao na dayon ang uban nga nibulag na sa Katolikong simbahan, no. Pero ang Espanya padayon gyud gihapon, although nga dunay tempo nga medyo ang Espanya medyo ni aksyon og supak sa primacy of St. Peter, pero niabot gyud gihapon nga gisagop niya kini pagbalik. Unya dayon nahitabo ang global expansion and shift in demographies. Sana, no? Aboy na ato ning balikan og karong ug mga adlaw mga higala, no? And then ato nga tanawon pagbalik, no?
kung unsa joy historical background sa simbahan Katoliko, no? Na bisan tuod kung matud pa pero matrace back yun nato mahigala ha, ang matud pa kining gitawag nato ang root, ang kuan gyud kanang gitawag nato sa in English o sinugdanan gyud sa Katolikong simbahan o kanang pagtulon ang Kristyanismo. Samantala, no, padayon lang gihapon kita pero tungod lagi sa kadagan kita sa atong mga buhatonon karon bago pang nagliwas ang manhuyod pero padayon usab kita na atong balik-balikan ni Gala. This is a very nice kuan dako kay ni sa gikatabang kung ato gining mahashasan kining maong topic, the historical dimension of the Catholic Church, no, the historical dimension na magsugod gyud sa mismo kang Kristo, matrace gyud nato ang atong origin diha mismo kang Kristo. So daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.